Suruyon sa mga partisipante sa ASEAN Tourism Forum ang 14 ka mga heritage sites lakip na ang mga dagkong simbahan sa Cebu City karong Miyerkules ug Huwebes. Ani ang report ni Fem Dumabo. Usa sa mamahimong kalihukan sa ASEAN Tourism Forum, ang Cebu Heritage Walk, pagsubay sa kasaysayan sa Cebu City. Hinungdan nga girenovate ang sagad sa mga historical sites sa syudad, sama niining Plaza Parian ug Heritage Cebu Monument. Usa sa itinerary sa Heritage Walk, ang Cebu City Hall, Plaza Sugbo, Magellan's Cross ug ang Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Doon usab sa mga delegado ang Cebu Metropolitan Cathedral, ang baguhay lang gipaanindot nga Patria de Cebu. Nalaki po sabang atbang niini nga Plaza Hamabar ug suruyo ng labing karaang dan sa nasod ang Colon Street. Ipakita usab kanila ang ancestral house sa Yap San Diego ug ang mga museum sama sa Casa Gorordo ug ang National Museum of the Philippines Cebu ug ang Fort San Pedro. Ug di gyud sa bawala ang Plaza Independencia. Ato di Cebu City Mayor ni Star Archival nga nanghinaot sila nga magsilbi usab kini nga promotion sa cultural ug religious tourism sa Cebu City. It's not only ang mga dagko kayong mga nabitawng mga ministers mo atong ipakita. In fact, starting point ni sila. Because these are the people who will spread the news that Cebu is this kind of kanang tourism. Samtang nihangyo si Archival sa mga Sugbuanon ug pagsabot nga doon nagyupipila ka mga dahan ang masirad-an sa makadiyot sa pag-agi sa mga delegado sa ASEAN Tourism Forum sa nagkadiyang dapit sa Cebu City. Medyo gamay lang pagsabot because this is something good for the city in the future. Lisod man sad kayo nga ang atong mga bisita nga mga ministers ra ba ni nga ma-stack up diha sa traffic. Oban ni Cleofer Lumayag, Fem Dumabok. Balitang Bisdak.